Apuhan na masangil sab sa maternity nga giplastiran ang baba siyang apo sud sa nursery sa maong Tambalanan. Majority block sa Toledo City Council na masangil kang Mayor Sonny Osmeña nga gituyo niini nga di bayran ang mga galastuhan sa dakbayan. Kanhi basurero napalgang patay sa Inayawan Dam Site. Biktima dunay samad pinusilan sa iyang tangkugo. Mga armas nga paltik nakuha gikan sa himuanan sa dakbayan sa Danao. Tag-iya niini nakaikyas human makabantay sa mga pulis. Mamuhatay og peke nga kwarta na sikop. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Huwebes, ika-29 sa Mayo tuig 2014. Ako si Dennis Tanok. Ihatod namo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Posibleng maapektuhan ang operasyon sa mga tunghaan sa dakbayan sa Talisay, inigbukas sa klase karong Lunes tungod sa problema sa mga magtutudlo. Nakigtagbo kaganina ang mga magtutudlo kang Dr. Carmelita Dulangon kay wa pa sila'y tarong nga papel. Nasayran nga kuwang ug magtutudlo ang maong dakbayan. Jinky Bargio, Suginlimi. Gatusan ka mga magtutudlo gikan sa Talisay City ang nagtigom kaganiha ug nagpatabang sa Regional Director sa DepEd 7 gumikan sa mga isyu nga giingong wa panumbalinga sa ilang division head. Sama ni Geraldine Castro nga usa sa mga teacher aid volunteers nga way sweldo, gusto niyang mahatagan sila og item sa DepEd ubos sa Registry of Qualified Applicants. There was no problem. We waited for the items to be given, but kung karon pa, murag, the time is ticking na nga magsugod ng klase but there will be no teachers. So mauna ang amuang concern because if those items will not be given, so meaning to say, wala teachers ini kadjunto. Si Mark Elvin nga usa ka maestro wa pa sa assignment orders gikan sa DepEd. Sige sila claim now, they love the teachers very much, they care for us. Hapit na gani magsugod ng klase, they didn't give us like kanang something, sir, dili na mo i-continue. They didn't give us clear indication or anything maka-api sa mo or any information nga magsulti sa mo nga kanang dili na mo ma-extend. Ang hintungdang Division Superintendent nga si Woodrow Dinuyo no-show sa tigom, butang nga gikasagmuyo sa tanan. Mato ni Dr. Carmelita Dulangon, kundi gyud mulihok si Dinuyo, lagmit maapektuhan ang pagbukas sa klase karong Lunes sa Talisay. Sugyot sa kadaghanan nga mopataliwa na si Mayor Johnny V. De Los Reyes. Mga bata ko na, mga anak sa ilang mga constituents anang syudad, unya og dunay problema, mubanda man gyud na nila. Ang mayor maitubangos ginikanan nga wa ri maestra ang mga bata. Alang sab sa kanhi Committee on Education sa Konseho, kuwang gyud ang mga magtutudlo sa Talisay ug angayan lang nga aksyonan na kini. Sa mga nangaging buwan, naghisgot man gud siya nga ang atong mga magtutudlo nagsubra na. Pero karon dunay koy mga principal nga gikaistorya nga duna man di ay mga classrooms nga tag 90 o 70 nga mahimo man ang bahinon ug katunga. Jinky Bargio, News 5. Gusto sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga mabutangan og fire exits ang tanang public school sa syudad alang sa dugang seguridad sa mga tinun-an. Suginlimi Franel Pulikit. Ginali sa local school board sa dakbayan sa Sugbo ang pagproseso sa pagbuhat og mga fire exits sa mga eskwelahan. Kini aron malikayan ang mga disgrasya sa stampedes kung adunay kalamidad nga moabot. Nakita na ito nga hinay kastanan, so we have to contract it out, no? I know it's a little bit late kahapon ng abris klase, but munang amo i-contract out so that mapaspasan na to. Maybe by June we will finish all the fire exits. Magpatawag usab og emergency contract signing ang city government aron mapaspasan ang paghuman sa mga fire exits sa mga eskwelahan. Muabot sa 22 milyones pesos ang pondo nga gigahin alang sa moong proyekto nga kuhaon sa Special Education Fund.
we prioritize katong 3 to 4 floors nga mga school buildings, no? Mga buildings kay lawom og kanaugan, no? Layo. We start with the 4th, 3rd, and then maybe 2nd if napay funds. Target sab nga mabutangan og mga pansayan ug koral ang mga eskwelahan apan kinahanglan pang mo request og laing pondo alang niini sa City Council. Fernel Pulikit, News 5. Hingpit nang nahatag sa Cebu City Government ang cheque nga nagkantidad og 40 million pesos sa Asian College of Technology alang sa mga scholars niini. Ang maong kantidad alang sa second semester sa school year 2012. Matod ni Attorney Joey Daluz, target usab nila nga mahatag sab ang lain pang cheque nga nagkantidad sab og 40 million sa sunod semana ngadto sa ACT. Samtang tumong karon sa scholarship head sa local school board nga si Aida Iting nga makabuhat og kompletong tracker sa mga estudyante nga migraduar na, lakip na ang nakatrabaho na. Matod ni Iting adunay kapin sa 2,000 ka scholars karong tuiga og mihatag sila og eksaminasyon sa 700 ka incoming freshman students. The instruction of the mayor nga, well, there might be still a conflict of interest or whatever, no? Kay these are payments made during the time that Mr. Abelinosa was still a councilor, no? But di man sad gusto ang atong mayor nga ma-prejudice ang atong mga bata. Laing kaso sa pagplaster sa baba sud sa nursery sa maternity mitumaw. Usa ka lolo nangangkon nga giplastiran ang baba sa iyang apo bisan og padung na silang migawas sa maong ospital. Jinky Bardio, Suginlimi. Dini sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo, nahimamat sa News 5 kining usa ka lolo kan sangapo biktima sab sa pagplaster sa baba dulan sa duha ka tuig na ang nakalabay. Agosto 8 tuig 2012 dihang gipanganak sa maternity house si Baby Megan. Matud sa apuhan nga nakurat siya sa balita kabahin ni Baby Johannes Noval mo nga dali siyang nakig-alayon kanila. Ako sa kong bahin, pagkadungog na ako sa balita, ni kontak yung kuhan nga mo ni sama ninyo nga mga nasa media nga ako sad mo sa na mo kasinatian sa akong apo. Bisag purdoy ko kay lisod kaayo na di na maurong ng buhata. Ang problema karon wa sila gihuptang hulagway nga magpamatuod sa insidente apan gibutyag kagahapon sa Commission on Human Rights nga igo na ang testimonya sa mga saksi. Ang testimony and affidavits na sa mga complainant o sa kuan is enough na siya. Yeah. Alang kang Lolo Lucrecio, di makatarunganon ang paglimod sa maternity kay tataw na kaayo nga normal nila kining binuhatan sud sa hospital. Lahi ang sitwasyon sa iyang apo kay gipapauli sila sa nurse nga may plaster pa ang baba sa bata, butang nga gikasagmuyo sa apuhan. Pagawas na, mo ipagpagawas sa diha na sa kama. Unya, nangutana ko nga ngano man na. Ngun siya parang di mo hilak, sir. Kung ano man natanggalan nga na ang kuan ron nga patutoy naman sa inahan. Ngun siya gahi mong good sir kana mo tiabaw man ang bata butangilan na ninyog tubig o dili kanang baby oil. Diha mi sa sakyanan gadagan sige na magbutang og baby oil. Hinay-hinay na hupak pero ang aping sa bata dinhi. Sama ni Chisel, andam sab nga muhatag sa iyang testimonya si Lolo Lucrecio kung kinahanglanon apan di na siya interesado sa pagsangat pa og kaso. Jinky Bargio, News 5. Hinay-hinay na ang gisulbad sa DSWD ang problema sa nahabilin nga 45 ka mga container vans nga anaa pa sa pier nga wa pa mabayri. Nagkantidad og 450,000 pesos ang nahabilin nga 45 ka mga container vans. 33 niini gikontrata sa Sky International ug ang 12 niini ubos sa American President Lines. Matud sa tigpamaba sa DSWD, mihatag og discount ang Sky International aron makuhaan ang ilang bayranan. Gani nakapadana sila og dugang nga mga sinakong bugas kagahapon sa Tacloban. Sa nagubang Cebu International Convention Center, gipahimutang ang tanang container van sa DSWD. Pull out na mo siya tanan, so that would cost us 252,000 sa APL.
Giulagway sa unom ka mga konsehal sa dakbayan sa Toledo nga gituyo ni Mayor Sonny Osmeña nga masakripisyo ang pagmalakad sa kagamhanan sa Toledo pinaagi sa paghold sa budget. Miduso sila og urgent motion sa ombudsman aron pabayran ni Osmeña ang mga utang sa dakbayan. King Perez, Suginlimi. Gipresentar sa unom ka mga konsehal sa majority block sa Toledo City kining mga dokumento gikan sa city accountant nga nagpamatuod nga nagkuha na daan sa iyang sweldo si Toledo City Mayor Sonny Osmeña sa adlaw nga gihold niini ang sweldohan sa dulan 600 ka mga empleyado sa Toledo City Hall. Mukantidad og dulan 60,000 pesos ang nakuha sa mayor alang sa iyang midterm allowance, rata og clothing allowance. Alang sa majority block na niguro si Osmeña sa pagkuha sa iyang sweldo, sa wa pa niya gipahunong ang pagbayad sa bayronon sa dakbayan. Gihunong ni Osmeña ang pagpatuman sa naaprubahan nga kapin 600 milyones pesos nga budget human nahatagan og injunction sa korte. Kinisubay sa pagkwestiyon sa unom ka mga konsehal kay wa kunoy quorum atul sa pag-approve sa budget ni adtong buwan sa Marso. Tinuod, magawalaan sila gana kay syempre kung wala kay sweldo nagsikag trabaho makawagid sa gana. Usa ka urgent motion nang giduso karon sa unom ka konsehal sa Ombudsman Visayas pagpugos kang Mayor Osmeña nga mabayran sa lokal nga kagamhanan ang mga galastuhan. Kay hinumduman nga sa wa pa miapila sa Court of Appeals ang mayor sa gihatag nga injunction sa Toledo RTC, tulo ka man naglahing reklamo ang gituso sa unom ka mga konsehal. Batok ang Osmeña didto sa ombudsman ni atong Mayo 14. Angay kunong bayran ng kapin 3 milyones pesos nga utang sa Sebeco sud sa 2 ka buwan nga mao'y hinungdan kung nganong giputlan sa kuryente ang mga buhatan sa gobyerno. Dunay panagbangi sa unang panahon ni Mayor Rodo Espinosa o ni Vice Mayor Ricardo Raffles Jr. Tulo ka tuig nga walay budget ang dakbayan sa Toledo. 3 years. Apan wala gayud kita kadungog o ato ang mga kaigsuonan sa dakbayan sa Toledo naka-experience o sama ni ini nga pamutlan ta o kuryente, walay sweldo ang mga tao atong empleyado. Kami nasayod, tigali kamo nasayod, usab. Yang ato ang mayor sa dakbayan sa Toledo, dili gina lumad nga taga Toledo, ug ang ato ang vice mayor. Busa, Dili na lang magdrama-drama bitaw. Suma sa mga konsehal nga wa kinahanglan na nga mudangop sa Kapitolyo pagsulbad sa maong suliran. Tuo ang mga konsehal nga mahimo ng i-reenact ang budget sa miaging tuig nga nasa 400 milyones pesos human nahatagan og injunction. Sukwahi kini sa panlantaw sa minority block og ni Mayor Sonny Osmeña nga nagkanayon nga di mahilabtan ang budget kay dunay pending nga apela sa Court of Appeals. Gipaabot sab nila nga ipatawag sila sa Hunta Probinsyal nga mao'y mo-approve sa budget. O wala pa'y 2014 budget, January 1, hantod karon reenacted budget na. Automatic na siya. Dili kay maingon sila nga, patay ang 2013 budget sa mo nang wala yun na gimita bisag kibaw sila ana kay aron lang yun nga mapatuod nga sakto sila atong ilahang 2014 budget pagpalusod. King Perez, News 5. Nakapangitag temporaryong solusyon si Toledo City Mayor Sonny Osmeña aron masulbad ang problema sa ilang syudad. Pinaagi sa mga nagpakabanang negosyante sa dakbayan na bayra ng ilang kuryente o gipagamit sila dump truck aron mao'y muhakot sa mga basura palibot sa maong syudad. Ryan Sorote, Suginlimi. Kay way kwartang magamit, numero unong problema karon sa dakbayan sa Toledo mo ang pagkabalda sa ilang social services. Wa na sa masweldoi ang dulan 600 ka empleyado sa City Hall. Wa na makolekta ang mga basura kay wa na magpautang ang ilang supplier o gasolina. O giputlan sila og supply sa kuryente. Ang maong problema na pangitanong solusyon ni Toledo City Mayor Sonny Osmeña pinagi sa tabang sa mga pribadong pundok. Kanang gihimo nila isa ka nakahagit sa atong mga tao nga mo pagpanginhaan sa atong pagkinahanglan kanila. Ging dunay mga negosyanteng nagpahuwam og unom ka mga dump truck aron mo kolekta og basura. Nakahangyo sa si Osmeña sa mga negosyante sa mong syudad nga mo'y mubayad sa utang nila sa kuryente aron masugan ang kaduranan.
suportado sab sa mayor ang laraw sa mga empleyado sa City Hall nga magrally alang sa ilang mga wa pa madawat nga sweldo og 13-month pay. Laing gihangop ni Osmeña ang planong pagtabang sa Kapitolyo kanila. Apan iyang hangyo nga in kind na lang ang ihatag. Kung niya ikasood sa Treasury, di naman sa nang kagawa kung dili appropriate sa City Council. So aron kita maglikay nga manghilabot ang City Council, kailangan donations in kind. Ryan Sorote, News 5. Laing problema karon sa Toledo City Council mao ang pa-appointment sa bag-ong konsehal kinsa mihulip sa namatay nga konsehal. Matod sa majority block, wa makasubay sa balaod ang appointment ni ini. King Perez, Suginlimi. Gi-question sab sa unom ka mga konsehal sa Dakbayan sa Toledo ang pag-appoint ni Dr. James Gaite isip hulip sa namatay nga konsehal nga si Ricky Raffles. Gi-appoint si Gaite ni Governor Junjun Davide ni adtong Mayo 16, human mamatay si Raffles ni adtong Hulyo sa miaging tuig. Matod sa mga konsehal, dili miyembro sa Liberal Party si Raffles ug si Gaite. Wa sab kunoy rekomendasyon gikan sa Toledo City Council ang appointment ni ini. Abogado man atong gobernador. No, kaning mga konsehal ni sa Dakbayan sa Toledo, di man abogado. Ato alang ihagyo sa atong gobernador nga iyang tanaw pag-usab. Apan matod sa gobernador nga opisyal nga nanumpa si Raffles isip sakop sa liberal ni adtong Abril sa miaging tuig sa wa pa kini namatay, samtang ang gipuli ni ini nga si Gaite nanumpa sa liberal ni adtong Hulyo. Gituman sab kuno nila ang tanang gikinahanglan sa wa paghimo ang pag-appoint kang Gaite. Let them question if they want to question the appointment of Councilor Gaite, then let them question. Unya si James Gaite og na member ni Liberal Party ni siya, dapat automatic ni siya gi-appoint ritso. Anong nabot mo na butuwa karon? Ang ilagong problema kay naginlang na sila number sang gunian. Panawagan karon sa unom ka mga konsehal ngadto kang Davide nga susihon pagbalik ang gihimong appointment kang Gaite. Labaw na nga nahukman kuno sa Korte Suprema ni adtong tuig 1996 ang samang kaso sa appointment. Samahan mismo sa gobernador nga si kanhi Supreme Court Chief Justice Hilario Davide Jr. Nagtinguha sab ang unom ka mga konsehal nga maimbitar sa gobernador aron mahatagan og katin-awan ang maong suliran. King Perez, News 5. Tigbuhat og mini nga kwarta na sikop kagahapon sa mga sakop sa Regional Intelligence Division. Andrea Patenya, Suginlimi. Kining ordinaryong bond paper ang gigamit ni Nicolas Herrera alias Sonny Oopaw nga taga-barangay Camagayan, Cebu sa pagprinta og peke nga kwarta. Nadakpan ang suspect atul sa buy-bust operation nga gipahigayon sa Regional Intelligence Division sa may barangay Dayas, Dakbayan sa Sugbo kagahapon sa hapon. Nakumpiska gikan kaniya ang 87 ka 100 peso bills, 24 ka 500 peso bills, 6 ka 1,000 peso bills ug 3 ka 200 peso bills. Diin kasagaran ni ini wa pa maputol. Ang 1,000 ug 500 bills gibaligya sa kantidad nga usa ka gatos ka pesos matag usa. Ang 200 peso bill tag 40 pesos. Samtang tag 20 ngadto sa 25 pesos ang usa ka 100 peso bill. Giangkon sa dinakpan nga duha ka buwan na siyang nalambigit sa maong illegal nga kalihukan ug nagkadaiya ang ilang customers diin ang uban gikan pa sa laing probinsya. Matod sa dinakpan nga ang pagprinta sa peke nga kwarta sa mga internet cafes ang iyarang partisipasyon sa maong negosyo. Gikwestiyon niya kung nganong wa giapilog sikop sa kapulisan ang iyang kauban nga maugyoy tigpapilit sa iyang mga gipang printa nga anaaman sab kini atul sa buy-bust. Dito mo tagiyaw, nadada. Dito na, dito sa balay. Dito na kuha, dito sa tagiya. Ako may gidakop ako dito sa gawas, kaya dito naman ko sa gawas, kaya gihatag naman ko na sa tagiya. Ako may gilang ida, kuyog ko. This is buy-bust. Kung naman dia wala sa iyong posisyon ng kwarta, amo sindak manugapil. Pasangil ni Herrera nga natigayon ng operasyon sa pulis, human kuno siya suyai sa laing mamuhatay sab og peke nga kwarta nga igsuon kuno og pulis. Naman ko nasuya ba nga nagduwa sa dana na igsuon nga pulis mo nang anak ko. Na siya, tinuod nga istorya. Pwede ko kasulti anak. Okay, murag niingon ako kinsay mo patay na ko anak. They can always fabricate mga issues against the police or somebody else, drag somebody else down there para
para ma-clean sila. Samtang namilit ang kapulisan ni ining posters gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, diin mabasa ang mga timailhan sa orihinal nga kwarta. Sa maong poster, makita ang unique feature sa matag denomination sama sa embossed prints, serial number, security fiber, watermark, see-through marks, concealed value ug security thread. Gani tambag sa kapulisan nga dali rang mailhan ang peke nga kwarta pinaagi sa paghikap ni ini. Kung makita kaduda-duda ang man, ayun lang dawata, nasa inyo na, i-report ba ninyo. But the correct procedure is that kung nasa custody ninyo, ay ibalik, call the attention of the police. Basta dili na, kung pwede, di na nihatag. Kung harass mo, call the police. Hangyo nila sa publiko hilabi na sa mga negosyante nga susihon gyud ug maayo ang kwarta nga ilang madawat bisan gamay ra ang value ni ini kay kadaghan sa mga peke nga kwarta nga mikatap karon mga 100 peso bill kay kasagaran kining di susihon sa mga negosyante. Ngipay mangno usab sila sa mga tag-iya sa mga internet cafes nga musugot sa pagprinta og peke nga kwarta kay mahimo usab silang masilutan sa balaod. Andrea Patenya, News 5. Nakabsan sa iyang kinabuhi ang usa ka 20 anyos nga lalaki kagabi, human po sila sa wa mailhing tawo. Amahan sa biktima nagduda nga ang nagpatay sa iyang anak kadtong tawo nga gikakontra niini niadtong miaging buwan. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gihulagway ining lalaki ang iyang nasaksihan dihang gitabangan og pusil sa duha ka wa mailhing lalaki ang iyang silingan nga si Charlie Lasio Jr. 20 anyos dinhi sa Sitio Kalubian, Barangay Pulpugan sa lungsod sa Konsolasyon. Sa wa pa nahitabo ang pagpamusil, naglingkod ang biktima sa kilid sa tindahan uban ang iyang mga silingan. Apan alas 9 pasado kagabi dihang nag-inusara na lang kuno ang biktima sakalit lang niabot ang duha ka lalaking nagtaptap sa naong ug nagtinabangay og pusil sa biktima. May nag-standby dyan, bali maglingaw-lingaw, baka ng istorya. Ari mo dyan ng standbayan diri. Pag abot og oras na medyo, kuhan may mga buto-buto. Girapid man. Giingong nakadagan pa ang biktima paingon sa luyo sa balay sa ilang silingan ug nangayog tabang. Apan way bisan usa kanila ang niduol tungod sa kahadlok nga pusilon sab sila og apil. Daling gitabang siyang amahan ang biktima ug gidala sa Eversley Child Sanitarium Hospital uban ang kapulisan apan gibalhin kini sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Patay siya pagkabuntos kuan. Certain Island. Dili igo sir. Dinis kuan kilid. Matud sa amahan, wa na gyud makaistorya ang iyang anak kun si kinsa ang nagpusil kaniya. Apan dunay gidudahan ang amahan nga maoy responsable sa kamatayon sa iyang anak. Kay duna kuno kini gikapinusilay sa maiging buwan nga nailhang si William Maglasang. Nadakpan si Maglasang tungod sa paghupot og armas apan nakapian sa kini. Kung kuan niya na siya atraso pero dili ta dire. Ang naskuan lumbang. Usa sa akong gidudahan nga nagkuan ba siya tao sa may mo trabaho. Yun nga ka nagialigar sa iyang amahan. Pero so padigid ta maka-conclude nga himo nga conclusive nga conclusion sa ani nga mga mao gina mo pinpoint ana nga tao kay so far magkuan lang tag kani sa ebidensya. First hour in the morning ato ning ikuan himo ni nato request i-subject ni nato laboratory examination ni mga empty shells. So i-match po din nato sa katong incident nga previous na hitabo diri sa atoa. Ray Pasaporte, News 5. Upat ka lalaki nadakpan sa City Intelligence Branch sa Cebu City Police Office alas 7 pasado kagabi atol sa gipahigayon nilang drug operation sa Barangay Pitos, Dakbayan sa Sugbo. Ang mga dinakpan mao silang Zesrel Mayol, Joel Bontilao, Reniel Oporto ug Arnel Arbada. Matod sa CIB nga target nila sa buy-bust operation mao ang ginganlan og dodot human sila makadawat og reklamo gikan sa concerned citizen nga misiaw ang binaligyaay og shabu sa lugar tungod ni dodot. Apan nakabantay sa presensya sa kapulisan ang target, hinungdan nga nakaikyas kini mao nga ang upat nga anaa sa usa ka payag mao ilang gipangdakop. Nakuha sa kapulisan ang mga nagkadaiyang gamit sa pagsuyop, usa ka kalibre 45 nga armas nga dunay magazine ug mga bala. Way ni angkon sa upat ka dinakpan kung kinsay na nag-iya sa mga nakuhang ebidensya kay dito ra kuno sila sa lugar aron mupalit og shabu. Kaning armas. Gansa ra mo dito.
Palit lang. Gironda sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group 7 ang usa ka himuanan og iligal nga armas sa Maydan Almendras, Barangay Suba, Dakbayan sa Danao pasado alas 11 gabi. Ang maong panimay gipanag-iya sa usa ka gihulagway nga dakong gun manufacturer sa Danao nga si Eddie Gian nga giingong maoy kuhaanan sa mga individual nga nalambigit sa gun for hire. Apan pagpahigayon sa buy-bust operation, daling midagan si Gian ug miambak sa sapa ug nakaikyas. Nakumpiska sa kapulisan ang mga produktong armas niini nga naglakip sa usa ka 9mm KG9 machine pistol, 5 ka kalibre 45 nga pistola, usa ka 380 caliber pistol, upat ka 357 caliber pistol ug napo ka 38 caliber revolvers, 2 ka 9mm ug 22 caliber Black Widow revolvers ug mga magazine. Kung ilan po yung mga nagawa niya ng mga nakaraan, pero dahil po sa nakuha namin ngayon, palagay ko po malaki yung operation na ginagawa niya. Dahil sa 28 firearms na nakuha namin sa kanya, palagay ko mas marami pa yung nagawa niya ng mga nakaraan. Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ug Philippine Drug Enforcement Agency mipasabot nga hugot nilang gimonitor ang mga tigpayot og drogas. Ilang giangkon nga dili madali-dali ang pagpanikop og mga pusher kay ilang sigyong siguraduon nga masunod nila ang proseso aron dili mabasura unya ang kaso. Andrea Patenia, Suginlimi. Gipasalig sa officer in charge sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA 7 nga sud karong tuiga, masikop nila ang giingong supplier sa fly high drugs nga bag-uhay lang nakasud sa Sugbo. Matud pa, hugot nilang gimonitor ang maong grupo diin sila ra ang musagol sa maong drogas. Ang fly high kombinasyon sa ecstasy, shabu ug sex enhancement drug. Mula nat kunog upat ka adlaw ang epekto niini diin di makatug, way ganang mukaon ug musaka ang sex drive. Ug kun ma-overdose, mo resulta sa kamatayon. Ang pagkaalam ko, local, lang, kanya-kanyang gawa lang. Bili lang sila ng capsule ba na plastic. Ano yan? Natutunaw? Mga gelatin. Oo, dikdikin nila yun. No? Halo-halo. Yan na, fly high na kasi may... Mato ni Javier, mga dato kunong mahiligong mag-party ang kasagarang customers niini sa Sugbo, kaya ang matag capsule mukan tinadog 3,000 pesos. Ang Cebu City Intelligence Branch sa ilang bahin miingon, nga dugay nang binuhatan sa mga drug pushers ang pagbaligya og mixed illegal drugs dinhi sa Sugbo. Ug lakip sila sa nakadawat og mga taho sa presensya sa fly high drug. Full na yung mga informations nga nadawat nato, no? But we need to validate it. We need to validate it. Sa laing bahin gihangop sa PDEA 7 ang komento ni Cebu City Office for Substance Abuse Prevention Head Dr. Alice Utlang, kabahin sa kasagmuyo niini sa mga law enforcement agencies sa ilang kapakya sa pagsulbad sa problema sa droga sa Dakbayan. Apan giklaro ni Javier nga way kamatuoran ang pasangil nga wa sila gibuhat ug subsob kuno ang ilang operasyon sa pagsumpo sa iligal nga drogas. Gani mihagit siya sa publiko sa pagpasaka ug sumbong batok niya kun ilang mapamatud-ang wa siya nagtrabaho. You can even charge me. You can even send me to jail. Kung wala po ako, aksyon sa inyong mga report dahil po ang aking sahod, ang aking kinakain, itong suot ko po, inuupuan ko ay pera ng bayan. Mausab niya ang tubag sa CIB ug ilang giklaro nga di madali-dali ang operasyon batok sa mga drug pushers nga ilang gipang monitor kay kinahanglan silang moagi sa tukmang proseso aron di madismiss sa korte ang mga kasong ila unyang ipasaka batok sa maong mga subject. The PNP wanted to have a good percentage on conviction rate lang yun, no? Kinamaguyuban ma'am nga dili properly ang conduct sa anti-illegal drug operation since it's a very sensitive. Sa gingon ako, ang conviction rate dapat taas o ta. Gipasabot sab sa duha ka ahensya nga bugtong drug pushers lang gyud ang ilang madakpan kay lisod i-identify ang mga drug lords kay igo raman kining muhatag og mando sa ilang mga sakop ug di kini maoy tigkupot sa ibaligyang drogas. Aron makatabang sa pagsulbad sa maong problema, nanawagan ang PDEA sa publiko nga mutabang kanila sa ilang kampanya, pinaagi sa pag-report kanila sa mga insidente sa drug peddling sa ilang hotline numbers nga 255-5260 o 0932-198-5988. Andrea Patenia, News 5. Napalgan sa nagtipunog nga mga basura sa Inayawan Dam Site ang patayng lawas sa kanhi mamasurahay kaganihang kadlawon. Pamilya sa biktima ug ang kapulisan, blanko pa kung unsay rason sa krimen. Jinky Bardio, Suginlimi.
Wa magtuwang usa ka manguy-kuyay og basura sa inaywan dump site nga patayng lawas sa usa ka lalaki, ang lakip niya nga makit-an sa nagtapon og nga mga basura pasado alas 3 kaganihang kadlawon. Matud sa barangay Tanod, nagpatabang kaniya ang maong basurero human madiskubrihi nga silingan ra niya ang biktima nga nailhang si Carlito del Rosario, 42 anyos. Giingong unom ka sipang buto ang nadungog sa mga silingan. Mau tayo anto adto plan kaya nagpusin sa white road dari dai magabot ng diri agba naman na. Umao naman na position magabot ng diri. Matud sa anak sa biktima nga wa sila nahibaw ang kaaway ang ilang amahan diin miuli pa kini gabi ug wa na nila mamatikdi nga subli kini migawas dihang mibunok ang kusog nga uwan kaganihang kadlawon. Wala man. Wala sa kabosod. Nakaangkon og samad pinusilan siyang tangkugo ang biktima samtang dunay bala nga wa sab makagawas. Upat ka mga basiyo ang na-recover sa crime scene. Matud sa homicide investigator nga posibleng dunay naglagot sa biktima. Kami siya duna siguro ni siya personal grudges lang no. Pero wala pata mo focus kayo diha. Kaya still ongoing pa man atong investigation. Jinky Bargio, News 5. Naana karon sa Sugbo si Rehabilitation Czar Panfilo Lacson aron mapirmahan ang mga rehabilitation plans sa mga pangu sa lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Ryan Sorote, Suginlimi. Tubagon ugma sa mga cabinet secretaries o ni Vice President Jadjo Marbinay ang mga gobernador sa Sugbo, Leyte, Western ug Eastern Samar ug si Tacloban City Mayor Alfred Romualdez alang sa ilang mga rehabilitation plans. Pinaagi niini gipasalig ni Rehabilitation Czar Ping Lacson nga mas mapadali unya ang pagpabarog sa mga lugar nga nagusbat sa bagyong Yolanda. Gihulagway ni Lacson nga bottom-up approach ang buhaton alang sa 171 ka mga dakbayan ug lungsod nga kinahanglang ipaubos sa rehabilitation din gi-classify kini sa 5 ka clusters nga naglangkob sa infrastructure, livelihood, resettlement, social services ug support nga panguluhan sa mga cabinet secretaries. Kasi hindi lang naman tinitingnan natin dito infrastructure may kasamang livelihood, siyempre yung mga classrooms, nandyan yung health sector, titingnan din para comprehensive. Karong buwan sa Hunyo ug Hulyo ang target sa gobyerno nga mapagawas ang binilyong rehab funds alang sa mga naapektuhang lugar. Idungan sa pagsugod sa rehabilitation sa Kabisayan ang pag-umulusab sa master plan alang sa nasod. Angay usab dili dali-daliun ang paghimog master plan nga giingong mahimong sumbanan sa international community sa pagpangandam ug pagtubag sa dagong katalagman. At saka alam natin, pinagmamasdan tayo lahat ng buong mundo. Andiyan pa rin sila hanggang ngayon nagmamasid at gagawin nilang parang pinaka-template ito kasi the new normal now is Yolanda. Giingong normal na karon ng 250 kilometers per hour ang gikusgon sa bagyo, samtang intensity 9 ang linog nga posibleng moigo sa nasod nga angay pangandaman. Wa sab kuno magkuwang ang gobyerno nga mabalik sa normal ang kinabuhi sa minilyong nabiktima sa bagyo. Lapad lang gyud matud pa ang kadaot nga namugna ini, hinungdan nga langay ang rehabilitation process. Pwede mong sabihin yung 6 months napakatagal. Pero kung sabi ko nga, kung meron tayong standard na sinusunod, hindi rin talaga ganun katagal. Tsaka hindi rin talaga ganun kasimpleng gumawa ng plano. Ryan Sorote, News 5. Laing kahigayunan ang gipahimuslan sa mga Sugboanon pinaagi sa pag-audition sa Talentadong Pinoy sa TV5. Way gipili ang auditions basta dunay hugyaw nga mapasigarbong talento. Dunay mga abtik nga mga batanon, mga bata ug bisan mga hamtong. Abli ang audition sa Talentadong Pinoy alang sa tanan, solo o group performance man. Kinira ang bugtong audition alang si Visayas. Sunod nilang bisitahon ang dakbayan sa Davao. Ang palarang talentado nga mapilian dinhi sa Sugbo, dunay kahigayunan nga ipada sa kauduhan aron makaperform sa Talentadong Pinoy stage. Mao kadto ang naglangkob sa 30 minutos nga pagbalita dinhi sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Mga storya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Andrea Patenia. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!